balik ta mahigalas to mga isgutanan karon. Aritas to mga issues mga higala, no? Atong balik-balikan ning naitabo mga higala nga rally ni adto mga kaigalaang milabay nga kinini ang Domingo, no? Sa ato mga higalang mga gibuhat dinhi mga higala og pag-alboruto sa katawhan labot ining grabing korupsyon. Ang ato mga official sa Sugbo, ang ato mga congressmen, murag pirti mga hiluma mga kaigalaan. Straight to the point. Unya kini ni ang mawalagi ni no nga ang mga tao dili mo tolerate anang inani nga problema ni ining kinawatay sa gobyerno, pero mura sila mga higala og pasabot ini makigilaan nga status quo lang sa kini hitabuan ron day. Murag di lang sa tandugon din ha. Sige na lang. Pero mo demand may transparency. Murag mao ni ang atong basa no kay nabahin man ang mga tao. Mo na giingon nga lahi ni sa una sa EDSA 1 og EDSA 2 nga ang demand para sa inon god mahigala papahawaon gyud sa Malacañang ang presidente. Ang karon lain-lain man. Dunay grupo nga moingon Marcos resign. Duna po'y grupo moingon Marcos do not resign. Duna po'y grupo moingon Sara resign. Duna po'y uban may galamon Marcos and Sara resign. So medyo ma-problema tanan dapita. So tan-aw ko ang mga tao mas palabihon nila nga ang stability sa gobyerno anak lang sa di lang nato tandugo na diha pero mo demand ta nga doon nagi masilutan. Mo demand ta nga daghan-daghan ang masilutan. Malagmit nga sa pagkakaroon ni compromise ni mahigala ang Malacañang kay matod pa doon na may recommendation nga pasaka ag kaso i-appeal na sa Martin Romualdez. Straight to the point. Basig maulian ang mga tao, may sige lang, ay lang, sagdi na lang mo, ay lang mo kabala ka ha, o di ma-appeal si Marcos, total i-appeal na lang si Martin. Kana, kung doon ay ebidensya. Ang pangutanan dako ana, malagmit, no? Kaya ang uban mahigala, kaya kini karong mga panghitabo, grabe naman gini. Binilyon man mga higalang kwartang nawagtang. Unya, kung ato mga higalang sutaon, klaro man na kayo mga kagalaan, kisabay di masuko anak mga higala mga tao. Imagine ha, hasta ang atong kwarta sa PhilHealth. Nakinomdo mo? Nga gikuha mga higala ang kwarta sa PhilHealth. Kaluoy sa ato mga kaigsuunan nga naa sa mga hospital sa nakalakiha. Nga niingon nga total na naman wa matagay budget sa PhilHealth. Kinomdom ka day? Wa matagay budget kay kuno na isubra naman kuno ilang savings. Gikuhaan pa gyud. Kana direkta na nga makapiktal sa katawhan. Muna niingon yun ta, ang pinakabastos nga budget, ang 2025 budget. Kanya nahibaw ba ta? It is a fact. Nagi-question na, mabitay hinungdan nga dugay na mga higalang na pirmahan, niabot og December 30, una na napirmahan, og matod pa may higalang BBM, iya kuno na na-review, na-analyze, og iyang nabasa kuno tanan ang linibo ka mga pages, og iyang gipirmahan. So kung imo yun, na-review og maayo, na-analyze, ngano mingo man ta nga wa sa mahibaw anang wa say kasayuran mo ni mauna. Straight to the point. Zero subsidy ang PhilHealth ana nga budget. Imagine ha, ang Department of Public Works and Highways nga kurakot nga ahensya sa gobyerno mo'y gitagaan og trilyon nga budget. Pinakadakog budget to sa Department of Public Works and Highways. Gireview man ka ng Marcos. Gireview man ka ng Marcos Jr. Okay ra siya ana. Straight to the point. So, pero what tayo mahimo? Kay ang mga tao, mauli giniron mga kigalaan, di manggod lalim. Muna kong ingon, ayaw mo kasipyat, inik-eleksyon lagi, ang pag-hire lagi nato o presidente, by 2028, siguro o nato, kay masayon manggod ang pag-hire, kay mag-shade-shade man lang mo din ha, shade-shade man lang kinsay shidan din ha. Pero ang pag-fire, lisod. Imagine kag presidente mo imong fire on. Once makalingkod na niya tanan power. Kanya kinis BBM,
ang iya mga higalang pattern kung imong tan-awon sa mga isyu sa korupsyon sa atong nasod, iyang nasunod mahigala ang pattern ni Gloria Macapagal Arroyo. Straight to the point. Mao nga formula. Kay kadto mahigalang unahan ang mga natangtang nga presidente, kadto controversial nga mga presidente gumaykan sa korupsyon nga ang mga tawo nag-alboroto yun, Marcos Sr. Ikaduha kang Irap, kining duha tangtang man yun. Ikatulo Gloria Macapagal Arroyo, kapila to nagrally-rally mga kagalaan, wa matangtang. Karon mahigala sa BBM, maumaog yun mga kagalaan ang sitwasyon sa kang Gloria. Nga dunay mga tao nga nagrally na, giralihan nagtaman sa ginhawa mga higala. Pero ang katawhan dili man united. Dunay ingon nga Marcos resign, dunay mga ingon nga Marcos do not resign. Ug unya ang mga formula kung atong matan-aw dunay kalainan sa EDSA 1, EDSA 2 panahon ni GMA ug karon nga panahon. Straight to the point. Kaya kung balikon mahigala ang pag-remove og presidente, ang legal nga pamaagi mga kagilaan pag-remove og presidente do na may upat ka pamaagi. Kining people power na apil man lang yun na mga kagalaan nga dinha, pero ang pinaka legal anak gyud provided under the law nga ang presidente mawagtang dinha og mapulihan by succession. Number 1 kanang impeachment. Number 2 ang iya mga higalang permanent disability. Number 3 resignation. Number 4 death. Kana kung mamatay ang presidente, siyempre pulihan siya may gala sa vice president. Sama sa tabo ni Ramon Magsaysay Indeken. Ikalima, people's power. Straight to the point. Kanang people's power, may gala medyo kuana. Pero nakapatangtang na na. Duha na ka presidente na tangtang. Nakining lima, mahitabo ba ni karong panahon na ang tubag mga higala sa atong forecast dili mahitabo. Straight to the point. So paabot mga higala sa 2028. Nganon di mahitabo, ay kumalikon, ang pag-hire o presidente masayon, kay mag-shade man lang ta, pero ang pag-fire, lisod. Kay morale man ka, mubaktas kas kalsada, unya di man lang mahimo wa mo'y efforts gihimuon, nya kinahanglan ang pag-rally, apil ang uban. Ang formula mahigala sa kaniadto na apas Cardinal Sin. Ang Catholic Church milihok yun, plus ang military ni Bali. So atong testag saon ha, kini ni ang limaso pagkakaroon kato na minaw sa broadcast, basta wa nay tandog aniron, wa nay laing tandog nga mahitabo, medyo padung na ni day nga makatiwas gyud sa BBM. Maparehan ning Gloria ba nga hapit ni katiwas, pasakaan tos Gloria gog impeachment. Mas gabi mas kuan-kuantong kang Gloria kana may naka-afford yung pasakang impeachment, mamatay lang dayon. Kining kang BBM nuray maka-afford og pasakang impeachment, mao dil ang tagdon sad. Unahon na to ni impeachment nga pamaagi. Balikon ko, impeachment, permanent disability, resignation, death, or people power. Kanang lima nga tan-aw ko mahigala og mao ni sitwasyon na dili mahitabo. So magkatiwas BBM kung wa nay laing tandog ha. Mao ni akong forecast mga higala. Straight to the point. Now atong balikan mahigala. Sa history sa Pilipinas, base sa atong pag-usisa mga kaigalaan, daghan naman ta mga presidenteng nangagi. But dunay upat ka mga presidente mga kaigalaan nga medyo kontrobersyal gyud kayo. Nga ang mga tao ni demand, abot sa level nga ang mga tao ni demand nga papahuaon ka ng presidente ha. Straight to the point. Duha ni ini nawagtang yun. Ang duha nakasustiner. Kinsa na balikon ako upat. Number 1 Marcos Sr. Ikaduha Irap Estrada. Ikatulo Gloria Macapagal Arroyo. Ikaupat BBM. Mao ni ang mga presidente nga grabe ang korupsyon sa ilang pagdumala sa nasod. Kini prangka-prangkang pagka-istorya ha. Straight to the point. Hisos Ginoo ko. Sa gina ng uban mahigalag, dunay mga bashers nga against nako mga higala kay nanginabuhi ra po na sila mga kahigalaan. Doon naman guroy matupas to nakuhang report, dunay mga doon na mga higalay mga troll farms ba. Sige lang, sagdi lang sila, no? Kay kini ato prinsipyo man ug ang uban mahigala nga dunay prinsipyo sad mo uban sa akong opinion okay lang. Ang uban dunay prinsipyo dili mo uban sa akong opinion atong respetaran. Napoy uban mga trolls, sagdi lang kay gisuhulan ra pud na sila, no? Nanginabuhi ra pud.
Pag na ato may gala evaluation klaro-klaro ni. Upat ka mga presidente sa nasod nga Pilipinas mga kagilaan nga medyo grabe gyud ang isyu labot sa korupsyon. Na controversial gyud. Number 1, Marcos Sr. Controversial ba? Although katong umanaw na yung korupsyon, wala man masiro. Wala man masiro. Pag human ni Marcos, katong kang Cory, wala man masiro. Katong kang Ramos, wala man masiro. Pero ang grabe ba? Nga niabot sa level nga gusto sa mga tao nga muundang ka na. Number 1, si Marcos Sr. Number 2, si Irap Estrada. Number 3, Arroyo. Karon, number 4, BBM. Straight to the point. Pero, niining 5 ka pamaagi nga ang presidente mahawa o mapulihan, mahitabo ba? Na tumilabay mahigala, nahitabo ang kang Marcos o kang Irap. Ba't kang Arroyo wa? Malagmit nga mauni ang gisunod ng BBM day. Yun sa tong Arroyo ha nga, bisag giunsa na sa grali. Pugong yun. Napugan yun, nakahuman yun sa Arroyo sa termino. Straight to the point. Nahuman yun yung termino. So mo ni ang gitanaw ang BBM sa ako ni ron. Kay balikon ko, by way of impeachment, lisod man. Dili ma-impeach mahigalas BBM anong sitwasyon na, oy. Pasakaan ni mo kasong impeachment, pagtangtang og presidente. Unsaon man ni mo pagtangtang impeachment nga ang lower house nga dunay exclusive power to initiate impeachment under control man ni BBM. Straight to the point. Inig-file palandaan ang imong impeachment, dili na tagdon. Or kung matagad manggaling, diha palandaan sa committee level, patyo na. Igod kasaka ang impeachment complaint. Ug mao na nahitabo sa panahon Gloria. Straight to the point. Mao na nahitabo panahon Gloria. Nga ang impeachment mahigalang Gloria kutob ra gyud sa committee level. Dunay usa nakaabot dai nga dito sa plenary. Pero patay gihapon. Ang katong kang Irap nakaabot sa plenary, naabot gyud Senate, mo to dunay impeachment. Straight to the point. Pero wa matiwas katong mao impeachment. Katong kang Irap. So mo ni ha, sakto ni names. Marcos Sr. Sunod Irap, Gloria, BBM. Ato siguro isunod, no? According sa ilang pangidaro names. O according sa mga years nga nagkuhan sila. Primero si Marcos Sr. Nya sunod si Irap, sunod si Arroyo, sunod si BBM. Kini mang upat ka mga presidentes nasod controversial kayo sa grabing corruption. Ngani ang pinakagrabe nga kwarta gyud nga involved karon, mas grabe ron. Straight to the point. Si Gloria gipasagaan pag impeachment. Si Irap gipasagaan impeachment, naabot gyud sa Senate na doon nag impeachment ni hitabo. Wa matiwas. Kay ni walk out man ang mga prosecutors at the time. Umoto nga gisundan dayon sa people power. Mo to nagka-trigger. Ang kang Gloria wa gyud paabuta nga ma-impeach siya sa lower house. Inig-file pala naan. Imagine ka katong kang Gloria kung atong hinumduman ha. Every time, every year, nga doon na mo, 1 year na, doon na nag-atang daan dito. Nga mo file og impeachment just to comply the technicalities. Nga doon na ni-file og impeachment, 1 year na, doon na ni-file og impeachment, nga ilan na yung i-resolve. Kadto mo impeachment nga i-file, tao na pong Gloria nga mo file against niya. Apan ang maong impeachment complaint dili sa sufficient in form and substance. Amo ingon dayon ang committee, okay, dismiss kay dili siya sufficient sa form and substance. So kadtos Jimmy, wag gito madutli. Wag gyud dutli. Uya sunod tuig na pod pabuto na pod 1 year. Inig 1 year na pod file na sad. Kada tuig to siyang filean. Nakatiwas gyud siyang termino kay ang file pod may kailangan mag-ilog man ito day. Kadlawon pa daan dito sa Congress, 1 year, ika 1 year na ugma. Dito na, paabot na. Sa pagpaabot no nga, ang katong unahog tagad katumang kinanakidhatay naman katong imo may i-file. Doon ay daghang mo file. Katong ilang i-file uban kay mga sure man to nga maka sufficient informed and substance. Gituyoon yun nga doon ay iyang tao dito. Maro si Luzano man to day, numdum ka day. Nga mo itig-file dito, i-file pack. Inig, dawat na rin dito. O nana, nakuha na ang 1 year period. Nana may ni-file. Pagtanaw pa, evaluate sa Committee on kinini ang Justice. Pagtanaw, dismiss kay insufficient in form and substance man. So by technicality, di na. Wa na mo pasaka lain. Ni kaugman, wa na ayaw na itong inyo kay 1 year naman.
Paabot na po na another 1 year. Hanto nakahuman gyud katos Gloria Macapagal Arroyo. Straight to the point. Nakaron ang kang BBM doon na bay pamaagi kining impeachment o ma-filean siya. Medyo lisod. Doon na to'y Duterte Youth man tunay nga file. Wa tagda ang impeachment complaint. Malagmit by February maunhan pag-file mahigala si Sara una pang ipatangtang ani. Kay kuan man inigmando dito mahigala nga sige pirmahin ninyo. Pirma man na. Sa laktod pag-istorya ha kini mo na nga napobre ning atong nasod tinuoray lang. Straight to the point. Kini mahigalang dili lang sa presidente ha o kining uban bisag sa mga congressmen ang gukuron kadto rang kontras politika. Ang dili kontras politika bahalag mangawat mo basta importante dili ka mo imbestigaron. Straight to the point. Mo nang kabantay mo mga congressmen pod gahain dapit ang power o kisay presidente abtik pa mahigala sa kuan nga mo tabok kay ngano tuwa man ang kwarta ikaduha kung walay kwarta bisag mag-involve og kwarta labi na karon grabe ang plastada ron o di ka mo kuyog inyo nya ka nga ikaw maimbestigahan unya tuwa na nag-atang na bas Buyeng Remulla sa ombudsman may pagkaplasta na actually kining pagka inantigo ning kang Marcos yung kalaki day ang ombudsman gibangilan daan ni Buyeng Remulla unya ang DILG dunay desisyon ng ombudsman day ang DILG mo implement sus yang igsuon po to sa DILG ay sus Ginoo ko. Mana why mo kanjod why mo tilibagbag ha kaman sa Malacañang everybody must follow even ang mga mayor karon bisa pag si governor pa mahigalab og ang uban nga mga na-identify nga pro Duterte hilom-hilom gyud ay mo pa unya na election mo pakita sa inyong gilas pagkakaron uyon-uyon kayo kay og dili ka mag uyon-uyon nun diskasa ka sa ombudsman ini decision sa ombudsman ang mo implement si Buyeng Remulla mo decision ihatag ang decision gato kang John Vic Remulla DILG asikwati ka kita mo giunsa pagplastada minaldito na plastada so karon ikaw official ka wa gyud asa mga congressmen follow gyud mo tanan mo na mga tao gyud ang actual na ang katawhan gyud because sovereignty resides in the people man ang mga tao gyud kay bisan pag bagunsa og ang congressman to ang Marcos tanan ang mga mayor gobernador to tanan pero ang mga tao nagigani mingon day ade mi mingita gyud mi kamong presidente ang kaugalingon di gini mo kapugan ko mga tao na gyud mo na but mao lagi na kong ingon ayuhan ninyo pili gyud damo sipiat Straight to the point. By way of impeachment, lisod nga mapasakaan sa Bongbong og impeachment because under control niya ang Congress. Under control niya ang lower house palangdaan. Malagmit pa maunhan pang Sara by February, 1 year na, mo file na dayon. Karon palangdaan ang ingon ito nga wa na nagplano namin mo file against Sara. Unya pangitaan na po niya pamaagi nga dunay unsa may ito kapuno-puno nga kaso, pangitaan lang nagpamaagi nga naatay laing kakapasangil para dili kay puol pod nga confidential funds na. Pangita igamay para mo ma-justify. Pangita agamay. Sa gamay lang nga bikil. Back file impeachment. Tanaw ko makasurvive ba si Sara ani or dili? Dako nang butanga by 2026 ambot lang. Ya, ganahan man ni mga congressman o mga senator sige si Sara na itong tirahan na lang para makalimot sila sa flood control project nga mas dakong problema. Imagine ka karon kung katong impeachment ni Sara maghatag mo tong election sa mga korap kung na-impeach pa Sara karon sige patag hearing ron dili unta ta maigo in flood control kay malingaw man ta atong impeachment ang issue ron impeachment unta saon ka mo man guni kuan tanawa kita na igo ani so by 2026 tanaw na to kung makasurvive ba si Sara anang impeachment o dili kay ang mga senators karon daan kita mo ang mga senators nga kontrapartido, wa naman. Gihinay-hinay na magukod. Sumpay man gud Kisa may mulaban ni Sara sa Senado. Nga, si Chis Escudero nga, medyo muraog, mudapig mga higalas, Chis, Jinggoy, Jewel, ipampriso naman Karon mga higalang, December 15 man itong giingon, wa na, mugawas ng warrant Ang magawas sa warrant katong mga kontrapartido. Na kung tinuod na, di okay lang, pero dili matandong ang speakers dahil medyo makaingon murag lahi na ginida ang mga tao obvious kay mga tao binuang man inyong kalaki. Straight to the point. Preparation na pag-impeachment by next year wala makalaban ni Sara dito. So malagmit madutlan Sara by 2026 malagmit lang. Pero kuwang man sila usaday ang buto kay kinahanglan kag 2/3 votes.
Mo convince sila na ila makuha usa. Kay tanaw ha ang wa naman si ibutang ta Chis di naka kuan, maprisos Chis si Jinggoy pending ang kaso ba? Magaw sa warrant. Si Chis, si Jinggoy, si Joel wala na. Unya si Bato wa na to nagtago-tago na kay di na naanay imong ICC warrant. Di na makatunga pos Bato. Si Bungo gukuron pod manghigala sa iyang pamilya kay do na po kay imong kontraktor na imong pamilya gukuron sa Bungo. Isa may mapili nila. Si Kaytanog si Aimee, wa nay kog na og kinsa sila na nabilin. So pag voting na wa nay kuan. O mao ginahitabo Duda ko si Aimee mo nagpasagdan na niya, di lang natandugon sa Aimee kay igsuon na mas presidente. Sagila na. Nya Peter ay lang kay nagtanduga kay total si Pia di man po nato spikas. So warningan na po si Mark Villar para di mo bali nga Mark. Padung sa ka Mark ha, di gani ka mo tarong DPWH secretary na ba ka, andam na ba sa nindiri? Pagtarong niya, mo balitok gani ka. Pag ready sa mong kagalingon, kay paksit ka gid ani ron, ha? So sa laktod pagka-istorya, og maghisgot tag impeachment, una pang mapasakag kaso si Sara. Pero og si Sara gyud para mo na ko ingon. Kining pagka-presidente nato sa Pilipinas, destiny na nimo. Kung para kang Sara gyud na, iya gyud na. Makasurvive siya by 2026. Kay makasurvive sa 2026, pasakaan na po siya sa 2027. Impeachment gihapon. O makasurvive siya, iya na. Kada tuig, pasakaan sa kaso. Parihan ng Gloria, every year, pasakang kaso. Pero sa BBM, maglayo na tinuod niya. O mapasakaan magalig kaso, kutob lagi sa pagpasaka, patay na daan, diya pa lang sa lower house. Straight to the point. So, mahisgot ang impeachment, dili na mahitabo sa kang BBM nga part, mga higala. Muna yung una, number 2, arita sa permanent disability. Mahimo bago ng ma-permanent disable si BBM, aron niya mapulihan siya, medyo dili sad. Physically, okay raman siya. Mentally, bisag ipasanginlan nga drug addict, medyo kanipong mga tao sa palibot, ngayon sa ayuhan lang na diha. Basta kay importante ko total. Mga speeches presidente, pwede naman ang kuanon day. I-prepare man naglain. Ibasa lang sa teleprompter para mag-okay rin hapon. So medyo permanent disability di sad mada. Bisa pag maingon nga na daot na kay addict na pero medyo lisod, no? Arita mahigala sa sunod. Kanang death, ayon na lang death kay ngilad sa na. Dili lang sa taana. In fairness pod mahigala. Arita resignation. Kanang resignation, di man na mo resign ni BBM. Di kina mo resign, bahala na magkinaunsa. Marcos resign di ko. So, aritas people power, mahitabo ba na people power, medyo lisod. Straight to the point. So, balikon ko, dili magsilbi ang upat na to akong gisgutan. Di magsilbing impeachment. Real talk lang ato. Di magsilbing impeachment because under control mahigalang BBM ang lower house. Di makalusot sa lower house pa lang. Number 2, dili magsilbi ang permanent disability. Kay, kung may makita sa BBM, to man, sige magsuroy-suroy mahigala. Physically, okay naman siya. Mentally, okay naman siya. Total, naraman sa mo direk na day nga ngadto ana sige na sa suroy o dunay kuan mo suroy man sa siya mo nang mingon si Claire Castro ang presidente ay nagtatrabaho. So mingon permanent disability dili naman sige maglakaw-lakaw. Number 2, number 3 resignation di magina mo resign di gina mo resign sa BBM sa kung saon. Number 4 death. Dili po pwede. Abisa ako di lang pagtaan ng death kay lisod na sana, no? Unsa nga kuan. Mapulihan siya because of death. Ayaw lang sad. Foul na po na. Para nako lang ha. Arita may kalas people power. People power, mahitabo ba ni BBM ang tubag lisod? Straight to the point. Unsa may formula. Tanawa ha, ang common formula sa people power 1, EDSA 1, EDSA 2. Nganong nagmalampuso ng EDSA 1, EDSA 2? Number 1, ang mga tao united. Yan ang EDSA 1 nga tangtangon Diyos Marcos. Ang panawagan mahigala Marcos Sr. tanggalon gyud. Monit panawagan sa tanang katauhan. I-compare mo karon Marcos di uban Marcos resign, dapo uban Sara resign, dapo uban mahigala Marcos Sara resign, dapo uban mahigala Marcos do not resign. Sa to pa wa magkahiusa ang mga tao. Straight to the point. Manay giingon kanta pa nga katubang united we stand, divided we fall. So, mahitabo ba ni Julisod? Nga naman, lain-lain o panawagan ang mga tao. That's number 1. Sa ako rin yung kaugalingong analysis, ha? Mahimong inyo kong i-bash
o mahimog mo uyon mo nako, pero kini nga ato ning ako ning kaugalingong analysis sa ligdong nako nga pag-analisar. Sa gilan to may galag katong uban ligdong sad o kira atong respetaran. Katong mga trolls da ato lang sige respetaran kay nangin buhi na punto sila nasa sweldo labot ana pod. Bisag mo hisgot ko diri nga wa ko kauyon sa kinanang PhilHealth, 5 ka ang kwarta sa PhilHealth gigamit dito mahigala gi-appeal flood control project day. Matingala ka, sakto na akong gisulti, pero nagi pong bastay, wa ka mamaon ato ni Rufil. Kasabot na ta, pagtanaw, trolls day. So sige lang, ato respetaran kaya nang nabuhi na po na. So kini nga to, sa akong ligdo nga pag-analisar, medyo malisod, mahitabo. Ang nahitabo ni senior, medyo malisod, mahitabo ni junior. Kay nga no, ug walay laing tandog ron, kung mabutang tag maas-is na ni ron, una ang panawagan kaniadto sa panahon ni Marcos Sr. tungod po sa iyang kadugayo na pud. Napulaan na gito mga tawa na gikagwanta ba? Kini ka Marcos Jr. may galat, ika 3 years man, pero murag napulaan na po mga tao, sus, di na makaya, pero mas grabe itong senior, kay 20 katuig man to. Straight to the point. Wa man to kanang hunag yung munaog, dili to papahuaon yun niya by force, di to manaog. Straight to the point. Mao bitaw to nagkaguliyang to. Unya, pag-eleksyon na, ang nipuli po na to si Cory. Kay kung ato mabantayan ang kumilik under control sa niya, unsang hitabua, ang kumilik nga counting daog si Marcos Sr. Pero sa counting sa Namfril, counting simbahan, daog man si Cory. Di, people power na yun. Pag people power at that time mahigala timan iha ang mga formula, nag-usa ang mga tao, ikaduha naapas Cardinal Sin at that time. Dakong faktor mahigalas Cardinal Sin because si Cardinal Sin mo ay nanawagan nga magrally ta, mualsa na ta, batok ni Marcos Sr. Straight to the point. Tama na. Palita na. Mo ni mga higala ang rally. So si Cardinal Sin mo ay nangu atong panahon na ang Catholic faithful ni sunod sa panawagan ni Cardinal Sin. Nag-iusag yun ang katawhan. Laing faktor, tungod sa panawagan simbahan nga, wa na gyud grabe na gyud ang bulog sa mga tao, ang military tandog na sad. Ang military tandog na. At that time, doon na may tandugunon to military may galabat, ang labaw sa military, niadto panahon na nibalitok na, kinsa man. Nagdaan namang Albaruto sa tudaan si Fidel Ramos. Kadto si Fidel Ramos, daan na itong Alboruto sa daan. Kay Katos Ramos, may gala, graduado to sa West Point Military Academy. Lupig man siya mahigala. Kay Katos Ramos, mantigo to, military lang nga mga hisgutanan, mantigo to. Ang tendency magod nga, kamao siya, nagsalig na sa siya siyang kamauhan, dili kay sa maayo mo sip-sip. Nya, lupig man siyang Fabian Ver. Katos Fabian Ver, ROTC, rotuwa, tumuagi mahigalag. Di ka ito premier. Pero maayo kay muda og ulog-ulog Marcos, Senior. So siya'y gihimo nga Chief of Staff. Si Ramos, nga, og mingkag academic record, mas maayo kung Dan Ver, nahimo siyang under ni Fabian Ver. Mutong Alboruto na daan si Ramos daan. Nag-Alboruto si Ramos. Ang Secretary of Defense at the time kasi Indrili man. Pagkaguliyang na mahigala nga Catholic Church na nawaga na, nag-usa ng mga tao pati na naghana, nibalitok si Indrili o si Ramos. Straight to the point. So nibali. So nahabilin mahigala ang Chief of Staff niya si Fabian Ver. But si Fabian Ver nga mo Chief of Staff, wa na say mga ang iyang tao diri nga si Ramos. Wa na bali na. Muna mga higala nga dunay mga movement sa trupa atong higayuna, padaganan to mga tangki di gira, pero wa na ang mga tao may nisugat sa mga tangki di gira at na time didto mahigala sa EDSA. Straight to the point. Wa na nahimo sa Marcos Sr. Wa na nahimo. So ang Amerika mahigala ni interfere na sa day kay gubot naman kayo. Gikuha siya sa Malacañang. Ikuha si Marcos Sr. So napulihan gito. So unsa may mga formula at the time balikon ako naghayusa ang mga tao ug imo ikumparar karon wa maghayusa. Tama na, sobra na, palitan na. Mao nay chanting sa mga tao kanato. Naghiusa ang katawhan nga Marcos Sr. resign. Tungod po sa kadugay na po 20 katuig.
Ang karon ko imong bantayan, Marcos Jr. resign, ang uban Sara resign, ang uban Marcos and Sara resign, ang uban Marcos do not resign. So wa magkahiusa, fragmented ang mga Filipino. Nagkadaiya lang mga panawagan. Ang uban gani may gala mo ngadto, okay lang kung dunay magdag placards nga Sara resign, okay sila. Pero Marcos resign dili sila okay. Noon sa mahitabo ang anong Sara may parisay noon nga ang kanang flood control wa may labot Sara in taon anak. So selected pag istorya dili united. Mo nay usa, but ang factor ni Cardinal Sin at the time dunay leader ng Catholic Church nga medyo lahi pod day ba? Kanang mo makalid jud bitaw nga mo ni atong baruganan. Kwanta isog ta nga kuan di na mahimo ning presidente may anila ni Permi. Tangtangon ta ni. Mo ti kang Cardinal Sin so mga tao ready pod. Limang ka na mo ito, madre, pare at sundalo. No? Atong kanta may galang kuan, handog ng Pilipino sa mundo. Oh. Nya ni kanta tag, di ako papayag na mawala kang muli. Di ako papayag na muling mabawi. Ha? Pasensya lang mo si Kuntingo kay more or less naman ha. May lang tabadag kanta-kantang di na mo payag, di ako papayag na mawala kang muli. Ya, pag eleksyon, na po, magkadimao pagbuto. Pero muna sa, tinuod to kanta, magkakapit bisig libo-libong tao, kay sarap palan maging Pilipino. Muna sa, malimbawot yung balhibo anang maong kanta. Nalimot ko ng kantaha may galam kahinumdum na ko gamay itong kuana, no? Ang kanana ang handog ng Pilipino sa mundo, mapayapa para ang pagbabago. So, oto, ang formula niya na apas Cardinal Sin at the time, o niya naghiusa ang singgit sa mga tao ni balitok ang kadagkuan sa military. Si Indrile ug si Ramos ni bali. Straight to the point. Karon lig-on man mahigalang wa nas Cardinal Sin, wa nas Cardinal Sin kinsa may mangos Catholic Church nga mga bishops day, lain-lain lang ang mga dioceses. Kato ka Cardinal Sin kay as cardinal ba? Saboy man nanawagan gyud. So factor siya. Panahon ni Irap natangtang si Marcos, no? Panahon ni Irap tangtang pod. Kinsa man napa man si Cardinal Sin today? Napas Cardinal Sin at the time. Kay mo? So katos Cardinal Sin usa na di ma kuno mo formula nimo ba? Or bisag wa nas Cardinal Sin ta karon kung dunay makapuli nga sama ni Cardinal Sin, wa man. Katos Cardinal Sin kuan gito. Kana bang mo ni nga tong baruganan, isog kita sa to baruganan, di na ni mao ning ilang gihimo, busa mo alsata. Alsa gyud. So panahon ni Irap, si Cardinal Sin gyapon nanawagan, marchas kadalanan didto gyapon sa EDSA. Nahitabo mahigala. Unya ang Chief of Staff at the time ni balitok sad kinsa man si Angelo Reyes. Si Angelo Reyes to panahon ni Irap. Ni bali si Angelo Reyes. In fact, Lacson day mamoto panahon na. Nagkagubot sa Camp Crame ang sa Armed Forces di bali na si Angelo Reyes. Si Lacson may galan ni sunod sa to nga mura nagkagubot man to sa Camp Crame ni sunod sa sila. Mao to panahon may galang Irap. So na wag tanggol si Irap. O nya napulihan may galang Gloria Macapagal Arroyo. Sus panahon Gloria. Nahitabo na sad panahon Gloria, grabing korupsyon. Kaysa ako nang ingon upat ka presidente ha nga grabing korupsyon, Marcos Sr., Irap, Gloria Macapagal Arroyo og karon kang BBM. Kang Gloria grabe sang korupsyon, hala siging rally, tangtangos Gloria, wa nas Cardinal Sin at the time. Straight to the point. Isa man ni rally, apil Pascori Aquino to marcha day. Apil marcha dito mahigala pero wa na magsilbi. Ang factor, number 1, wa nas Cardinal Sin. Number 2, ang military maayong pagkakupot ni Gloria. Kisa may iyang chief at the time. Kato sa Espiron, General Espiron. Pastang ngilngiga ng pugong din sila. Bahala nang magkinaunsa sa ubos. Kay ka na military, ang chain of command, wa mabungkag ba? Wa mabungkag. So as commander-in-chief si Gloria, ang iyang chief of staff, naa nakalay niya si Angelo Reyes. Straight to the point. Kini Angelo Reyes pag-irap na. Angelo Reyes, niya ni balitok. Panahong Gloria may gala, Vice President mas Gloria at the time. Pag panahong Gloria, Espiro na mooy iyang Chief of Staff.
wa gyud mo bias ispiro niya. Bahalag mag-idsa na to. So nanang idsa, nana ang nagmarcha na dito sa idsa, appeal score og marcha, pero ang military ligon nga nakuptan yung Gloria mahigala wa gyud mo balitok. So nagsilbi gyud naabot gyud mahigalang 9 years. Si Gloria Macapagal Arroyo nakatiwas gyud. Karon kang BBM og imong tanahon iya gyud nga studyhan day di kinalan di kita mo sipyatan dito to sundugon to kung amahan nga nasipyat tong iya. Hasta to kang hirap. Tanaw ko Gloria mo iyang basihan na day nga kinalan military gyud ligon gyud tas military ha nga di gyud mo biya ni. Straight to the point. So number 1 nga factor karon wa magkayusa ang mga tao. Number 2 wa nas cardinal sin. Number 3 ang military hugot. Kay bisan pag nag-alboruto ang rank and file base sa election result. Klaro man na, election result nag-alboruto ang PNP o ang Armed Forces. Daog ang mga kandidato ni Duterte sa Armed Forces o sa PNP. But ang mga labaw, may man pagkakupot Marcos. Si General Browner, may man pagkakupot mahigalang Marcos. Medyo bahala na itong sa ubos ito. Basta si Browner, okay. Ila pong gitagaan ang mga military o incentives. Muna nga si, in fact, si Romualdez may nag-facilitate. Apil pa na si Saldico at the time, nga ilang yung-facilitate nga ang military ayaw gi-alboroto ha. Kay once mo bali ang military, delikado ta. So, ang military ilang atiman. Niya maging i-video nakuha, karong taon ha. Standby, human lamang sa pipila ka mga pahinumdum. Straight to the point. Now, sa ako nang giingon, kung atong itandi ron daghan ang mga, sa formula mga higala, daghan ang wala. So, ang mga Pilipino karon isog sa social media ang uban, naapoy tigdipinsa, di apon mga higalay mga lain-lain lang. Doon ay mapadayag sa opinion base sa ilang prinsipyo, doon na po inipadayag sa opinion mahigala kay mga trolls, mga binayran. So, muna, medyo lisod. Panahon mahigala ni Marcos Sr., common formula ha, Marcos Sr. ug Irap, nangatangtang man to sila. Mutoy, gitanaw ang Gloria dahil hindi masunod. Gisiguro yun niya. Marcos Sr. napas Cardinal Sin. Irap, idsawan, idsato, naas Cardinal Sin. Idsawan, idsato, ang ilang chief of staff sa military ni Bali. Pag-abot sa kang Gloria Macapagal Arroyo, unsa ang gihimo, dili wanas Cardinal Sin, that's number 1. So, wanay nakakamand, wanay naka-lead sa Roman Catholic Church, nga usaba. That's number 1. Number 2, ang military maayong pagka-gaong ni Gloria Macapagal Arroyo at the time. Straight to the point. Manabi sa usang pagmarcha sa kadalanan, basta dili mahigala ang military intact. Sila si Hermogenes Espiron, awa, hanto nakahuman gis Gloria. Pero kanunay gitayog ang iyang leadership every year, ginatayog. Kay grabe ang corruption at the time. Karon panahon pong BBM, unsa may wa as formula, wa na gyapon sa Cardinal Sin. That's number 1. Number 2, dili nagkayusa ang mga Pilipino sa panawagan. Number 3, ang military maayong pagkakupot. Bahala na og ang rank and file based sa election result. Ang military mahigala nga simpatiya tuwa mga kaigalaan sa mga gi-endorse si Duterte. Tiya mo na katong dusi nga gi-endorse si Duterte pulos daog sa hanay sa military o sa pulis. But ang mga leaders nila, karon Browner man, Romeo Browner, maayong pagkakupot Marcos. Di lang mo balitok si Browner. O niya, ang iyang PNP chief Nartatis, iya pong tao yun. No? So, nga dili mo balitok. O niya, kinini ang mga military po, gitagaan po nila mahigala incentives. Nigawas ba ng video mahigala? Si kinini ang Romualdez, at the time, ilang gitagaan sa budget nga, kamuha o kiramuha, ay mo kabalaka, kaya di anang budget. Unsa man yung maong kwan, ang pagkagawa sa mga controversial yung anong nagawa sa mga video dahil, no? At ipakita ko na ba, mo man ang ni-circulate mahigala, ako, di kay ko mo makatuog basta-basta ani, pero nanggawas man yung mga video, atong ipa-check, i-check ko no, kasamang names, o di ba ni AI, basig AI siguro ni? Pero mo di man, mauna yung nanggawas, mga kaigalaan, tawa, ni-circulate nga video. Napasaldi ko, kasabay suod, Romualdez, ang military ila mga higalang giatiman sad. Para nga military dili mo bali. Inantigo gini ng kalaki nga, bahalag magkinaunsa na, bahalag mag-alboruto ang mga tao, bahala na magkinaunsa basta ang military, ato lang yun.
So ila po gitagag incentives mo ni ato paminahon mga higala ang video. As we committed, I'm here with our chair for APRO and our APRO bicameral members. Hi, Chief Romy. Please kindly convey to the entire AFP, to our men and women in uniform, that as we committed, that the subsistence daily allowance from 150 to 350 has not only been affirmed, but has been approved and is being signed right now, and we will ratify the bicameral report this afternoon. So please tell them that whatever they heard, that's all fake news. Basta nagsalita tayo when we speak. I as the speaker and the House, when we speak, we mean it and we will always deliver. You are top priority, sir. Please tell the men and women in the AFP, top priority po kayo. And we are fully committed to support all of you and to keep your morale high and to always take care of you. Please convey that. Mabuhay ang AFP. Mabuhay kayo lahat. Okay. Okay, sige, Fresh dong. So, kawang AFP, top priority kayo, ha? So, inyong allowance nga 150 per day, isa ka na gi-increasean sa 350 per day. Inana pa, Romeo Browner, may gitawagan. Hello, hi, Rumi. So, bahalang magkinaunsa, basta ang military, intact. Ambot na dayon ba ni ko na dayon? Ano namin yung nadayon yun eh. So, military mahigala, ilom na mo diha kay ang inyo tag 150 pesos, gipunan na ron ang inyong allowance. Way labot sa sweldo ha. So, 350 na tanan. O, nisakag 200 pesos pa. O, so, ilom na mo, ay lamog kabalaka diha, kay kamo mo oy top priority. So, sa pagkakaroon, o magisgot ka mahigala nga si Marcos, makatiwas ba o dili, akong forecast mga kailan, walay tandog lain, walay laing kisaw, maparihan ng Gloria makapagalaroyo nga makatiwas. Mura mga Pilipino, mudawat na lang nga, mauning atong sitwasyon ron, o hinaot unta nga kadtong atong rally mahigala atong Domingo, doon na pa'y dugang mga buaya o niya nga ihatag. Bisag maingon na lang nga, compromise na lang mahigala, mauli-ulian tingali mga tao nga. Sige na lang nas Marcos, basta ihatag lang sa Romualdez o kinsa pa ng uban. So, gi-increase ang subsistence allowance sa Armed Forces of the Philippines nga mga personnel gikan sa 150 to 350 effective mga higala ni adtong January karon tuiga. So, may nalang na 200. Ang 200 increase, giaprobahan may galang Presidente Ferdinand Marcos via executive order mga kaigalaan ni adtong March. So, inyo military, ay lang mo kabalakan na mamoy tag 200 increase. So, relax lang mo diha. Mura lang ni may galang katauhan ba nga ang kabukiran na nga upaw kay gumikan sa mga kurakot unya ang river mahigalagi, quarry pa gyud. Ni baha makigilan kay dunay mga flood control projects mo na hinoy nakapabaha gani. Nangamatay mga tao. Pag pangamatay, congressman mo ngadto lang mahigalam hatag-hatag puspas na ulian pong mga tao. Unsaon na lang kani mahigala paglingkawas nato nining atong nasod mga kaigalaan og magsige na lang tagin ani. So muna, by 2028, manay kong ingon, ayuhan ninyo pili because ang pagpili o presidente sa yonra kay mo gamit lang tagbulpin mo shade lang ta. But ang pag-remove o presidente di pwede nang shade lang. Mo gamit yung tagpuwersa. O mag-remove kag presidente di basta-basta. Nya under control sa may sitting president, under control niyan tanan. So di lalim. Muna nga by 2028 ayaw mo kasipyat. Ayuhan ninyo ang pagpili kinsay angayan because baliko nako masayon ang pag-hire kaysa pag-fire. Not just number one, simply dominant. Matalinong talakayan, diretsahan. Attorney Rufil Banyok sa Straight to the Point. De kalibreng talakayan, de prinsipyong komentaryo. Attorney Rufil Fernandez Banyok sa Straight to the Point.